Nanumpa na sa katungdanan si Cebu City Mayor-elect Nestor Archival, Vice Mayor-elect Tomas Osmeña ug mga kaubanang mga konsehal ubos sa Bando Osmeña, Pundok, Kauswagan. Sa irantang detalye sa report ni Alan Domingo. Unang ipahigayon ang misa nga gisaulog ni Cebu Archbishop Jose Palma pasado alas 9 ganang buntag sa Plaza Sugbo at tubangan sa Legislative Building sa Cebu City Hall. Mitambong si Cebu Governor-elect Pamela Baricuatro nga mipadayag sa kaandam nini nga makig-alayon sa syudad sa mga programang ipatuman. Gisunod dayon ang all-taking proper diin unang gihimo ang processional march sa mga umaabot nga opisyal sa Dakbayan nga naglakip ni Mayor-elect Nestor Archival nga giskorta ni Archbishop Palma ug mga sakop sa BOPK nga molingkod sa konseho. Mihural sa katungdanan si Mayor-elect Archival kang Inayawan Barangay Kapitan Kirk Brian Repolyo. I stand before you today as the newly elected mayor of Cebu City. This is not just a personal milestone. It is a sacred responsibility entrusted to me by the Almighty in the city constituents, a trust I hold with deep respect and unwavering commitment. Sa pagsugod na unya sa administrasyon ni Mayor-elect Nestor Archival, gipangayo niya ang suporta sa nagkadiang sektor sa Dakbayan alang sa kalambuan sa syudad sa Sugbo. Gipasalamatan ni Archival ang mga tao nga nahimong kabahin sa ilang pagpaningkamot nga naghatod sa ilahang kalampusan karon. Apil sa mihurar ang pag-umangkon sa maabot mayor nga si Councilor-elect Naisa Nice Archival nga gibit-bit pa niini ang picture frame sa amahan nga abogado Noel Archival nga gibanhigan patay kaniadto. I, Naisa Nice Archival, have been elected. Mihorar usam sa karungdanan ang Vice Mayor-elect Tomas Osmeña ug ang mga konsehal ubos sa landong sa BOPK. Kauban si Godfrey Reliana ko si Alan Domingo. Balitang Bisdak.